balik. Dugay kong nagpawa. Miyabot ka. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat ka niya. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na mo sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka krako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan niya. Ikaw ug ako ang tagiyan niya. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usa ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Pasyon ko ikaw pag-usab! Sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi sud sa 45 ka milyon ka katuigan. Una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna ang kahayag ug kangit-ngit. Sa kinabuhi ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon Susan Perez Alinio. Musika Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Diin kagikan. Diin kamugikan. Kuan, miyapit mi sa plaza sa simbahan, tay. May giistoryahan ng mi si Paulo. Mao ba? Mao ra ka rin kasulti mo, Martin? Trato sila, sir. Normal na sa managtrato. Unsay ini ka ba nagsultihan? Ikaw, Paulo! Unsay istorya mo gamian? Kwan, personal. May tungod na mo, Sir Servando. Gusto kong mahibaw! Sir Servando, di kasubok kung dili ko ikasulti ni mo ang mga personal namang istorya ni Paulo. Usa pa, si Tatay Martin ang angay masuko na ako. Kung may sayo pang kung nahimo, siya nga akong amahan. Okay. Wa man ko'y labog din eh. Mulakaw na ko. Sir, Tay, Sir Servando. Tay, pasabdi siya. Wa ka ba makakita? Nasuko si Sir Servando. Pero, Noy, huwag mo tingali may gibuhat kinautan. Ay, oo. Naibaw ko. Hasta ko nalibog ng gipakitang reaksyon ni Sir Servando. Pero kuan, tungod tingali ni kay nag-uol siya karon. Wa na ang iyang pamilya. Tay. Agpason ko sa Sir Servando. Biyaan ko ikaw, Paulo.
subong sa talagsang reaksyon nga gipakita ni Sir Servando. Oo. Pero hayan, nagtuos yung gisultihan ko nimo sa gitanyag nimo nga gituhuan mong amahan. Oh. Pero nga tong drama, nga wa kita nahibawan mahitungod yan, okay? Oo. Malikayan ang gubot ko ni Nena. Sultihan ko lang, Subs Kapitan. Pero Paulo, na unsa ka pa? Malikas ka gani na. Oh, sige. Unsa pa? Motrabaho ka pa paghihapon dito? Wa pa ko ila i-far out, di ba? Natural, mo report gihapon ko. Pag-amping, Paulo. Tingali ko sa iyang buhaton. Abi ko magbuutan siya para nimo. Maunay pag-ila ko niya. Pero ikaw na pita nag-ingon. Ha? Sa pwedo niyang buhaton? Okay. Okay ka lang kung biyang ko ikaw din eh. Ha? Natural. Ni anak ko sa amo. Magigsulti pa ko kang pangkap sa kakampapa, Jess. Noon, dili man talayo. Alarma lang dayon kung may mamatikdan ka. Sige, sige. Sir Servando? Nganong yagpas ka din eh? Kuan, sir. Pasensya na lang kang mayan, sir. Wa ako makagusto sa relasyon. Sir Servando, dili ko gustong butan ng akong anak. Mariano, katungdanan mo ang pagtanaw sa mga taong angay niyang higugmaon. Nahibaw ka bang masakiton ka na sa Paulo? May patol? Gusto kang magkabanag patulon ng imong anak? Sir Servando, mga bata pa sila. Daghan pa kayong mga mahitabong kausaban silang kinabuhi. Ngano bang kami niyoon madayon ang imong hunahunaon? Mausab pa kadaghan ang ilang mga hunahon. Mayo lagi mausab. Kundili na. Mahigot siya niya ng tawhan ng patulon. Sir Servando, nahibaw kong intelihente ang akong anak. Nahibaw siya sa iyang kipuha. Ang sakataong mahigugma, mabutaan sa tinuod. Sir Servando, unsa may buhaton ko? Buwagas na duwa. Unsa? Pero sir... Para sa kayuhan sa imong anak, kinahanglan mabuwag siya ng tawhana. Kuan, dili lang nato dali-dalion, sir. Kuan, dili na madali. Dali ka na, Martin. Kaya kung dili ka mo lihok, aron madali ang lang panagbuwag, ako ang mangitang pagi. Pero nga man, sir. Nga nung buhaton mananin mo. Martin, si Mayan. Si Mayan, anak na ang pagtanaw ko kaniya. Nahibaw ko ni Ana. Panalipdan ko siya, kutob sa akong mahimo. Nahinumdum ka sa gabay pa siya. Oo, sir. Nahinumdum ko nga ikaw ang nagpapaak sa iro nga Doberman. Aron lang maluwas siya. Mao ka na, Martin. Ingon ni Ana ko siya kamahal. Sobra pa. Sir, kinahanglan na magkabuwag sila. Si Paulo, papahawaon mo siya? Papahawaon? Dili. Nganong buhaton ko man, kuno ka na. Dili siya mapahawa sa bilya. Kung mapahawaon ko siya, labing siguro sundo niya sa siyudad si Mayan.
Anihi siya dinhi. Bantayan ko siya hantod sa katapusan. Unsay katapusan? Unsay buot mong ipasabot siya? Sir Servando, unsay buot mong ipasabot? Kaya nga no man di ay, Martin. Usa may pagsabot mo sa akong gisulti. Iyon ka manggod, sir, nga hantod sa katapusan. Oh, gisulti ko. Hantod sa katapusan sa iyang pagserbisyo sa Villa Servando. Kuha itong bino, Martin. Moinom ka na, sab. Gusto kong malimong sa tanang dibanas sa kinabuhi ko. Sir, tingalig makuyapan ka na. Ayaw kong buti, Martin. Usara ang pagkapugog nako. Kung gustohon niyang upugong. Ha? Kinsa, sir? Si Mian. Naibaw ka bang siya na lang ang nahibilin? Wala silang tanan. Si Mian na lang ang nahibilin. Sige na, Martin. Kuhain akong bino. Gusto kong maghubog aron malimot ko sa tanang dimaras. Gusto ang giingon ni Paulo Mian. Kinahanglang dili niyo sultihan sa Servando nga nahibaw mo singgitan niyag nako. Pasensya na lang, Kapitan, ha? Mitabok ko din Wa pa manggod mahiuli si tatay. Sugad ka ganina? Nga giagpas niya si Sir Servando? Oo. Nabala, Kapitaw ko. Magpakuhuyog unta ko ninyo. Agpaso na to si tatay. Ayaw na lang pagkuyog, Mian. Kami na lang. Aha. Dili. Magkuyog ko. Lisa sir kung naibili na to smiyan. Samtang tuwatang tanan dito. Kuyugon lang na to. Okay, sige. Pero ayaw pagpaduol ko magkinaon sa Mian. Haba? Oo. Gusto na, sir. Hubog ka na kayo. Gusto kong maghubog. Gusto kong malimot. Laom ng gabi Sir Servando. Mupaulit ako. Ayaw kong biyai, Martin. Umbalik ko dito. Ayaw kong luibi. Sir Servando, mupaulit lang ko sa amo kay si Mian ang usaron dito. Usa? Tana, atong-atoon. Sir, ayaw na lang, sir. Matumba ka, sir. Nagtataghan ang akong hinom. Tinaw pa ang akong pag-isip. Ay, lingkod lang, sir. Sir, lingkod lang. Kadyot lang, sir. Magkuha kong init tubig. Ay, kape. Magtimpla kong black coffee. Aron ka mahuwasan. Kadyot ako. Mingaw man ang bay. Dinhin na lang. Oh, Kapitan? Dinhin ka na lang, Mian, ha?
Ubanan ka ni Radyo din Kamera si Paulo ang musuhid sa bahay. Pero, Kapitan, kuyaw ka ay kunikita ninyo sila. O masuko si Sir Servando. Kung ako ang musod, makasabot siya nga may agpas ko kang tatay. Bitaw pa. Unsa ka ba? Oo, Tito. Okay. Sige, nalimot lang. Tito, good. Tito. Amping ha, Radyo. Ikaw ang saligan ko kang Mayan. Tulupagon mo siya. Okay ra. Ako'y may baon ni Mayan. Tara, Paulo. Ay, unsa pa? Nanuwa man sila makasabot sa kong gisulti, uy. Ay, nalagsupak. Yung anak, gilas papa. Aw, Tito. Sir, niyan ang kape. Sir. Nganong nasiga man ang imo mga mata, Martin? Karon ka pa makikita, rin Sir, nganong naghikyad ka man niyan ang dagang kwarta sa lamesa? Gusto ka, Nini? Sir Servando, hubog ka na. Hipusa na. Kay tingalig magian naglaing tao. Pastilan. Ikaw, Martin, bisag ka no sa hilabihan yun di mo ka honest. Imna na rin imong kape, sir. Samtang init pa. Aron mahawasan ka. Ihatag ko rin mo kining Nakainom ka na, sir. O ugma na lang ta magsulti. Dili. Magsulti kita ugma, pero kinahanglang paminaon mo ako karon. Sige, sir. Unsa man. Ihatag ko rin mo kining kwarta. Kining tanan. Imo na kini. Sir, nga naman. Imposible ka na. Maimo kining tanan, Martin. Ug punan ko pa. Kurihatag mo na ako si Mayan. Ihatag? Sa Servando? Ay, mao kang wala ko'y pamilya. Si Mayan, giisip ko ng pamilya. Oo, naibaw ko. Anak na ang pagtanaw mo kang Mayan, sukad sa gamay pa siya. Anak? Usay anak! Sir? Pangayoon ko si Mayan! Ang paliton ko, higani mo. Dili isip anak. Paliton ko siya aron mamahimo kong asawa. Sa may sunod nga mahitabo, mga higalan nunti ang matagyugto ning bagotang sugilanon nga naguluhan. Urom! Sinuwat ni Cora Rosales, ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Recording technician, Achilles Hazan. Dalit sa Super Radio Production Center.